Maayong adlaw sa inyong tanan, karon ipakita nako sa inyo kung unsa ko kasimple ug katipid sa pagkaon. Ug karon akong gihimay-himay ang pagpag nga akong napunit gikan sa basurahan. Medyo gamay ra akong nabitbit karon kay ako pang gibahina ng iro nga kagiron aron di ko niya paakon. Karon magbation akong itlog kay ako kini siyang palamion. Para kalami sa kinabuhi nga simple ug dili dapat komplikahon. Ug isunod na ako pagisang sibuyas. Tapos isunod ang ahos. Ug isunod ang pagpangaway hugas-hugas. Igisa pag maayo aron mga matay ang may karubyo. Ug isunod paghalo ang bahaw. Tapos budburi ug asin. Ug ihalo ang gibati nga itlog. Ukay lang gamay aron ang bitok malipay. Ug mauna kini ang resulta. Mga on na kita.